sumo na ni karon guys, no? Kanila lagi nag-party lagi ba? Naamang guday ning gawas nga bagong variant dito sa Cebu daw guys. Tungod man gud atong party lagi daw nya sa lechon package. Ning gawas ang bago nga variant guys. So mag-amping ta primi kay ang gobyerno ba yan nag-ingon nga mag-iwas ta, no? Pero kung naadaw kay resibo guys, makaiwas daw ta sa dili ta variant, no? So iandam na lang permenti mo ang resibo para iwas dili ta variant guys. Tapos anak po daw sila pinasahi daw ang iyang sintomas guys, kay kung sagpaon daw ka og kanang kuan bas kabetsi gani nga mulakra diri ang sagpa, mao na yang sintomas guys. So mag-amping ka, so mag-amping ka kay kung lakra gani na diri, meaning ana dili ka worth it kuno, dili ka worth it.